Kapin sa 900 kapamilya ang apektado sa sunog nga miolbo sa sitio Lawis, Barangay Alaska Mambaling niadtong Biyernes. Kasamtangan silang gipahiluna sa Alaska Mambaling Elementary School. Di muubos sa 1 milyon ka pesos ang gibiling danyo sa maong sunog. Ani ang report. Amo na abdan ang mga fire victims sa Alaska Mambaling Elementary School nga maoy ilahang temporary shelter. Apil ang pamilya ni Francisca Vergara nga walay nadalang gamit gumikan sa kadako sa sunog. Sa usa ka lawak sa tunghaan, unom ka pamilya ang nagpuyo. Ang kinanglanon jud namo, importante jud namo. Kay kami nag-abang ra man gid mi sir. Nag-abang ra mi ang amo gid ani ang importante nga maka balik mi og abang. Si Rosalyn Cardillo mi balik sa ilang balay nga nasunog og nag-tent gamit ang trapal aron maapil og ihap sa evaluation. Nasubo siya kay hapit ang Pasko og kini pa ang ilang nadangatan. Sakit yung kaysa dughan nga magpasko mo na inani pero mumay na hitabo naman wala na. Kini ang ground zero ug makita ang gibilin sa kabangis sa kayo nga miugdaw sa dili mo minus 300 ka mga balay suma sa BFP. Ginama sa light materials ang mga balay ug hagipot ang dalan maong naglisod ang mga bombero sa pagpaong dayon sa kayo. Ang ubang residente sa dagat na niagi aron maluwas sa nagdilaab nga kalayo. Di maubos sa 1 milyon ka pesos ang gibilin nga danyo sa sunog. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.